Awol nga pulis nga nakadestino kaniadto sa usa sa mga lungsod sa Misamis Oriental. Dakpan ato sa pagpatuman sa warrant of arrest sa kasong may kalambigitan sa droga batok kaniya. Sospek gitudlosob nga usa sa mga nagpaluyo sa pagpusil patay sa hepe sa Cogon Police Station. Ano ang report ni Cyril Chavez? Isulod sa mga miyembro sa Special Weapons and Tactics, ilawom sa Cagayan de Oro City Police kining usa ka balay sa Barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City pasado alauna sa hapon adlawng Sabado. Kita sa video ang pinaspasay nga pagsulod sa kapulisan sa mong balay o wala madugay ilang nadakpan ang target sa mong operasyon. Ang target ang akusadong si Police Staff Sergeant Arman Tagulimot nga adunay alias nga Artags. 15 taod-taod na sabkuno, nag-awol o absence without leave sa iyang pagkapulis. Matod sa Kokpo, ang operasyon pinasikad sa warrant of arrest nga ilang gikuptan batok ang Tagulimot na may kalabutan sa illegal nga droga. Under 10th Judicial Branch nga in relation to Section 11 sa 9165. Kini siya usa nag-awol na nga pulis o mo ning lagi nga na siya existing warrant ug tungod ni ani atong gihimo nga LOA Manhunt Charlie kining atong pag-implement sa mga warrant of arrest nadakpan ni aning adlaw ang atong giingon nga alias Artags. Wala na misukol pa ang sospek sa otoridad og diyang girikisa ang balay nga gironda. Dito nakumpiska ang mga nagkariyang armas nga iya sa akusado. Nakumpiska gikan kaniya ang usa ka caliber 45 nga pistola, caliber 38 ug caliber 22 nakip mga bala sa mong mga armas. Dugang sa Kokpo nga base silang investigasyon, pinasikat sa gibugnang SITJ Armama may gawas nga usa ang akusado sa mga giingong nagpaluyo sa pagpusil patay kang aning Cogon Police Station Commander nga si Police Captain Abdul Kahar Armama sa milabayng tuig. Matod pa, napasaka na sa piskalya ang kaso batok sa akusado og nagpaabot na lang nga mogawas ang warrant og isilbi na sab ngadto kaniya. Sa ginaingon na receive na magid kani og nabutangan na og IS number sa atong office sa piskalya. So pasabot sakto nga ebidensya gayud ang magtudlo ngadto sa person nga pin down sa atong kaubang police pod nga si Captain Armama. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa sospek apan daan na kini mibalibad sa kapulisan sa mga akusasyon batok kaniya. Gawas sa kasong pagkalambigit sa illegal nga droga, mag-atubang sab ang sospek og kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition, lakip na murder sa pagkamatay ni Police Captain Armama. Gihugtan gayud ang seguridad o gihugtan gayud ang para makadili malikayan nato ang pagpalaglayas sa atong dinakpan nga suspetsado. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.